Hey guys, what's up? Welcome to another video for today. As you can see guys, karon adlaw no, walay klase so karon na ako sa baleso sa Kataw naghinganlan og cherries. Ano? Cherries. Hindi si cherries pengpengo ha, kundi si Mara cherries. No. Do you know what time is it, guys? It's babe time! Ouch! What's up mga kaibigan? So today's video guys is gonna make a salad. Salad means full of vegetable and lot of mayonnaise, right? So as you see the way I pose, muna siya ang pose sa mga bagong mata, di ba? As ayusin mo ako ha, as ayusin mo camera, hoy. Sana ka no, kaya matay niya ako buo. Umaka kayo. Saan ka na-miss ko gabi? Miss ko gabi, no? No. Ilan kayong natanong mo? Dito. Merry Christmas. Pero nag-record mo ko. Nag-record ko. There you go. Love. Ala. Sige na, Juan. Sige na, ala. Kakain ka na lang. Ganahan sinabi si video. Masakit mo sa kamera. So karon guys, manglakaw ni mi. Nagplano mi nga manglakaw sa Again. Init. asa ta ba daw? Ano? Sa El Manok. I don't know, ano El Manok. I thought nga chicken na siya. Look, who's with me? Look! Pero anak ko, hindi ka gusto, ipos-pos ko na. Yeah, pupos-pusan guys. Nga na siya ka-harsh. Ibigod ko niya love. Na, so karon magbuhat mi og sakyanan. Padong ngadto sa El Manok Resort, sakto ba? La. Okay. A few inches later. Asa man jud ka? So, asa may mo ana? Ay, anak. Yeah, nag-vlog mi. Hi, say hi na. Hi. So, nangita mi og Manay mga Wala dong kasakit kay nag-picture dong. no, it's not a picture, it's video. Video day. Yeah. Makuha na ka sa Facebook. Ato i-upload sa YouTube. Yeah, YouTube. Yeah, this O is sa Milo, you know. makaon, Yeah, ganyan also, pala. Milo ko na iya. Wala ilaga yan ang napil. O sa ito nga makaon, batag dako. Pwede gihapon, kini siya, lawi na siya. Kini tanan, lawi na siya tanan. Zonrox. Dito. Zonrox. Pampers. Water. Water, yeah. Hala no, mabalad yun mo gaya na pag good. Water. Sige, mangita ta. Searching. One eternity later. So guys, tapos na namalit nami og food. See guys. Yeah, nanami yung remote cup. So na pa siya sa Akbang guys, look. See, gan guys ano. Then, oh, di siya pwede. Oh, na guys, for free.
Okay, let's go guys. Biyana ka na mo. Bye-bye. Diyan, sagap ni Kuya dyan. Kanay mo lingkod dyan. Antay sa butang-butangan. Here we go. Layo-layo pa kami guys. Woo! Wala yung hunong. Ano man eh? Kami hunong. So guys, padong pa mi sa Merida. So, lala pa gamay. Naay turbulence nga nahitabo. Turbulence of airplane. Okay, tadi ha, ma'am. Ikaw okay, ma'am. Ikaw ma'am, okay na. Okay na kay ma'am. Yan ang okay na ma'am. Kay allow jud ka ang tuhagid sa wa damha ba. Basta ang gidwa. Kumusta ang kilay na to ina? Credits. Pasalamat. Dako kay mong pagyuk mo pagtahod ni Merences. Woo! Salamat. Ako pa. So padong pa mga tanong, wat-wat na tagamay na ni amigas. Meanwhile. Okay guys, abot na gid me. We're here. Okay, siya ang nagbayad sa si Inang nagbayad sa plate eh. Oh, taob! Guys, ready na kong sound. Niabot na rin sa pangan, Lamanok. Hey guys. Lamanok! Ang si Ina? Nagbayad. Ang si Ina? So guys, Lamanok Resort. Ito na ang nakabutang sa Lamanok Resort. Kasama niya siya guys. Lamanok Resort. No lifeguard on duty. Children must be accompanied by adult swimming. Observe cleanliness. No video to allowed entrance fee. Okay. Entrance fee is 10 pesos. Laban lang. Let's go. Ako pa nang tuluran mi ka buok. Na entrance ma'am. Ay ma'am, may hapon. Cover na nang mo. Oh, tuluran mi manguli ra lagi mi football ra gud sa ana diha ra sa dulo. Ara alam to. Ano lang rapper? Tilam. Nelit. Di ba ko taga mo sama ma'am? Ha? Di ba taga mo sama? Sa lobby na magag. Ako taga video mo na Namo kita. sa drinks nila. Ano lang to? Hindi nyo pa mo sa ambul. Tudluan siya ninyo ha. Bala mga yan, mulukta mo sa do. Bala ka. Para atong pagari na mo atong Sabado nga. Kano? Wa dyan. Nakaligo mo ha. Ang mga bata dito skilled. Naano siya mga kanang murag mga kuan ba pero madaara man niya na Pero siya. man kaya sa ato yung Saturday nga grabe gud. Bye bye, thank you po. So naka-register namin no? Nahan namin sa ilahang front view. Oh, muna atong chair, this one. Muna to chair. Ito baligo na to. Pero na lang nato ni magdatag bag. Nga naang suit sa tanan. Pwede yun. Sige, tara. Tara, let's go. Ili sa amin. Asa ko magstay? Ari lang ta kay gamay naman ta tulo naman ta. Sige, magstay ko dun. So guys, naghuwat pa ko nila kaya nag-ilis pa sila. Sinabugto ako chinelas, no? Wala ko dog sleeper kay nag-shoes ko gikan. So, huwag sleeper sa ila. See? Bubaon siya. Pero okay nag-ilis pa gyapon sila guys. Tapos na mahuman. Maghuwat lang ko dire. Chill, chill. There we go. There we go! Tapos na mag-ilis. Ato ta. Look who's here. Ayun. Ito yung nabusto. Who's here? Nabusta, no? Ang lens. Parang sa ang lens. So guys, tapos na mag-ilis. This is part of our bedtime. Mga ligo. If i-transfer in Guys, katol ko na ang dagat. So, camera. yan na Yan na. Wala ang cover? Ang cover sa lens? Na? Okay, ready na yung mga ligo mga kaibigan. Sige na uwi para dito magabihan.
Abot na gawin sa amang bakanan! Woo! See? Lubog-lubog sa gamay, pana kayo gamay ang likod kay naay na video okay, so andam na may maligo. Sige na, ambak na, go! Go, go, go! So guys, nahuman na may og ambak-ambak. Moto siya ang first attempt nako kay hindi ako familiar sa lugar. So si Ina nagka-problem. Masaya problema Ina? A little bit danger. A little bit danger. O ba naman yan mga kaibigan? Actually guys, dili mi sure dre kay katong daw. So kasi gihapon, it's part of our babe time. Maligo gihapon ko. Bahala na. Gutom ako. Tulog ako guys. Wala, no? Matulog ko. Because I'm sleepy. Doon sa ano, napilaw ka. Paperworks? Ang saan mangyayang? Choco na may gatas. Gatas na walang Milo. Guys, sorry. Medyo laki ako sa Milo. Laki sa Bear Brand. No? Sakto ba? Sakto ba? Guys, so pagod ako face. So guys, nahuman na may og ligo. So naghuwat na lang may og multi-cab. Padulong sa ila. See, basa na akong hair. See? As you can see guys, tanawa among slipper oh. Nagbaylo, di ba? Kaya gusto niya nga makalakaw og tarong and then bala lang mi. Nga siya ka-sweet. Di ba? Di ba? Di ba? You're so sweet. You're so sweet. Ulit.